Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Praise God, karong gabi una, mo na po ni ang higayon alang sa tuwa igsoon. Every Saturday sa gabi, nagit tay pagtuon sa pulong sa tong buhing nga Dios tungod kay nasayod man gid ta nga ang atong espirituhan nga kinabuhi ay kinahanglan gid sa mga pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mo'y atong pagkaon nga mo'y gabay nato sa matag karon niya sa atong kinabuhi, sa atong pagkinabuhi ini kalibutan na igsoon. Amen. Praise God. Before ta magtuon sa pulong sa Ginoo, atuon ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Hallelujah. Sa makausap pa igsoon, tuuhin na ninyo, saligi na, hawiri na nga mga saad, tungod kay kanang imong ginadeklara igsoon, gikan na sa pulong sa Ginoo, o samtang ato na i-meditate sa matag karon unya sa atong kinabuhi, na ay gahom, na ay restoration, na ay bunga, na ay makapanghitabo sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Praise God. Ug karong gabi ng mga igsoon, dili ta magadugay, dili ta magalangan, ato ta sa atong foundation text karong gabi una, atong pagakuhaon diha sa Isaiah chapter 54 verse 10. Ang pulong sa Dios nagaingon. Siya, bisag mga tumpag pa ang mga bukid ug mga bungtod, ang akong gugma magpabilin. Ingon man ang akong kasabutan, uban kaninyo nga panalanginan ko kamo. Ako ang Ginoo nga naluoy kanimo, ang nagaingon niini. Magampo ta sa pulong, amahan namong alangit nun. Salamat niining matahong kagabi. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pulong, imong ipadayag sa among taliwala karon God. Salamat Ginoo, ang pinasahi nga mapagpadayag gikan diha sa kalangitan, imong ipaabot sa matag usa Ginoo. Tungod kay God, amo kini gikinahanglan sa among matag adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ni kalibutan na God. Ug salamat Lord, ikaw magapataliwala nining tanan, ikaw magagiya ni ining tanan. Amo kining gisang-at kana kanimo gipasalamatan ka sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, ato ning tun-an ang pulong sa Ginoo, ug ang ato ang tema nga atong paghisgutan is kining ginaingon nga ang kapahulayan tungod sa gugma sa Dios, Amahan. Praise God. Kaniadto igsoon sa atong kinabuhi katong wala pa ta kasabot sa grasya. Dito nako nakita nga ang tao walay kapahulayan, ako walay kapahulayan, kamo nga nakasabot na sa grasya karon kaniadto nagbabilin sa balaod. Nakaingon ko nga wala gitay kapahulayan kaniadto kay naningkamot ta nga may mong matarong, naningkamot ta nga maluwas ta, naningkamot ta nga masiguro nato ang atong kinabuhi sa mata sa Ginoo nga inigbalik niya makauban ta dito sa langit. Apan tungod sa grasya sa Ginoo igsoon nga gipaabot sa atoa, nahimo tang gawas nun, nahimo tang nakapahulay sa ana nga bahin sa atong kinabuhi tungod kay na may Kristo nga naghatag sa ato sa kasiguruhan ug munay atong ginahawiran o kining grasya sa Ginoo igsoon munay naghatag sa ato aron makaangkon tag kapahulayan mahitungod sa atong kaluwasan. Tungod kay ang tanan nga nagatuo, tanan nga nagadawat kay Kristo, tanan nga nagasalig kay Kristo, sigurado man nga makaadto gid sa gingharian sa langit. Amen. Pero karon kay samtang naapatan ning kalibutan na igsoon, ang kapahulayan nga atong pagahisgutan is kini mga butang nga adlaw-adlaw natong mga nasinatian, mga problema atong naagian, mga kasinatian nga makaingon ka ba nga kanus aba ko makapahulay niini. Praise God. Pero kung imong tan-awon igsoon ato ni hisgutan karong gabi na tungod kay mao kini ang atong mahimong posibleng hawiran sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na aron kita makapadayon, mahimong magmadaugon, aron kita makalahutay o makapahulay ta sa adlaw-adlaw sa atong pagkinabuhi igsoon. Amen?
Praise God. Hallelujah. Okay. Unsa may atong hawiran, tuuhan, ug saligan aron makapahulay ka diha sa gugma sa Dios Amahan. Praise God. Igsoon, ibutang sa imong kasing-kasing gunahuna. Sugod karon nga ang Dios nagapangandoy nga na kanimo. Kung imong tan-awon sa matag higayon, sa matag panahon nga naay mga panghitabo nga masakitan ka, kana bitawng apektado ka, ibutang sa imong gunahuna nga kung masakitan ka, si Jesus masakitan usab. Kung imo na siyang ibutang sa mga huna, muna usa ka butang, usa ka pamaagi nga magkaroon kag kapahulayan diha sa Ginoo kay nga naman. Atong basahon ang Juan 11 30 hangtod sa 35. Ingon ang pulong sa Dios. Ayun siya. Wala pa makasulod si Jesus sa lungsod sa Betania. Okay. Mo ni ang panahon nga ang iyahang higala nga si Lazarus namatay. Ayun siya. Dito pa lang siya sa dapit diin siya gitagbo ni Marta. Pagkakita sa mga Hudiyo nga nakigduyog sa kasubanan ni Maria nga mitindog siya og midali pagawas. Gisunod nila siya kay gipakaingon nila moadto siya sa gilubngan aron mohilak didto. Pag-abot ni Maria didto kay Jesus, miluhod siya og miingon, Ginoo, kung dinhi ka pa lang, wala unta mamatay ang akong igsoon. Ato man ni nakita nga ato may bala ang istorya na wala si Jesus sa panahon nga si Lazarus nagsakit hangtod namatay. Na siya'y lain nga ministry. O gipahibalo siya nga himalatyo na si Lazaro o gining panahon na namatay, gilubong na gid siya 4 days ago. Then, kung imong tanawon, tungod sa pagbati ni Kristo kang Lazarus nga iyang ilang igsuon dikit sa iyang dughan, pinalangga nga higala. Makita na to dinhi nga grabe ang pagbati ni Kristo. Siya, verse 33, pagkakita niya nga naghilak si Maria og ingon man ang mga kauban ni ining mga Hudiyo, natando gayod ang iyang kasing-kasing. Nangutana dayon siya kanila, asan niyo siya gilubong? Mitubag sila, dali, Ginoo, itudlo ko kanimo. Verse 35, mihilak si Jesus. Kung imong tan-awon igsoon, sa matag karon unya sa atong kinabuhi, kung aduna may mga kasinatian nga makaingon ka nga grabe ang imong pagbati, grabe ang imong naagian, grabe ang kasakit diha sa imong kasing-kasing, murag kumot kini, ibutang si mong huna nga kung nasakitan ka, una si Kristong nasakitan. Namang kay mga kasinatian sa kinabuhi nga makaingon ka dili maayo. Igsoon, ang imong gibati ni Kristo. Okay. Ang pinakanindot sa pagkakaroon nga panahon igsoon, kay si Kristo ang atong Pangulong Pari, naa na sa tuo sa trono sa Dios. O kay naa naman siya sa tuo sa trono sa Dios, ang iyang pagka-right hand dito, siya ang kanunay nagasulti sa Amahan. Kung aduna kay mga kasinatian nga nakapasakit sa imuha, kanang tanan giagiana ni Kristo, nasayod si Kristo kung unsa ang imong gibati, kung unsa ang imong kasinatian sa kinabuhi. Sama kang Maria, kang Marta ug kang Lazarus. Tungod kay gimahal niya ang iyang mga katawhan, gimahal kaniya, mobati ang Dios ug pagbati nga sama sa atong gibati tungod kay puy-an niya ang tawhanon nga kinabuhi. Gipuy-an niya ang sama sa imong pagpuyo karon. Gipuy-an niya ang pagbati nga sama sa imong pagbati. Munang makarelate siya sa kung unsa ang imong gibati ug siya ang nagapakiluoy sa Amahan nga tabangan ka ug dili kaniya pasagdan. Praise God. Mo din na siya igsuon. Ang imong usang tan-awon diri sa kalibutan,
Usahay, makaingon ka ba, nganong nahitabo man ni sa kuha? Nganong nakasinati man ko, grabing mga kabalaka, grabing problema. Kung imong tan-awon si Marta ba o si Maria, sa diha nga namatay si Lazarus. Ano sa ilang giingon kang Jesus? Ngayon sila, kung dinhi ka pa lang, wala unta mamatay ang akong igsoon. Praise God. Siguro, makaingon ka ba nga, Lord, nganong gitugot manimo ang maong panghitabo sa akong kinabuhi? Nga kaya man ta nimo buhaton ang tanan para sa kuha. Pero kabalo ba kay igsoon? Nga siya ang nagbuot sa tanan, panghitabo, sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, sa kinabuhi sa matag usa ka Kristohanon, nga naman, tungod og alang sa imong kaayuhan, alang sa akong kaayuhan, alang sa atong kaayuhan tanan, nga mga nagatuo ug nagasalig sa atong buhi nga Dios igsoon. Kaya kung imong tan-awon ang Roma 8:28, ingon siya diha, nasayod kita nga ang tanang panghitabo gibuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa mga nagahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Lazarus igsoon, nganong gituyo pa man niya nga mamatay si Lazaro? Nganong wala man gid siya ning balik diretso pagkabalo niya nga masakito na si Lazaro ni himalatyo na. Tungod kay gusto sa Dios ipakita sa atua kung unsa siya kagamhanan o kayang musulbad sa imong mga problema. Kaya niya mo mangitag pamaagi para ikaw ma-amaze. Kaya siguro kung naa si Jesus dito, masakiton pa si Lazaro, okay, ato ning tabangan, ato ayuhon nato ni din nato ipagi og kamatayon si Lazaro. Dili kay ma-amaze ang tao, dili kay ma-amaze si Marta ug si Maria ug katong mga disipulo nga naa sa ilahang panahon. Nganong gitugot sa Ginoo nga nagakahitabo to siya? Aron si Marta, si Maria ug tanang mga tao naa dito maka-experience og kahibulungan, grabe dako kaayo nga kahibulungan nga milagro nga gibuhat sa tong buhi nga Dios, mao ang pagbuhi sa usa ka patay. Di ba? Pag makakita kita karon og patay nga gibanhaw, kasagaran mga istorya sa kadaghanan, ma-amaze gid sila, mahibulong gid sila, matingala gid sila. Nga naman, talagsaon ra mo kay na siya nga makapahitabo igsoon. Wala kung si Jesus, kung imong tan-awon, kaya kay niya buhaton ng mga butanga tungod kay siya ang tag-iya sa kinabuhi. Siya ang tag-iya sa hangin. Siya ang tag-iya sa tanan. Muna kung imong tan-awon igsoon sa kinabuhi ni Lazaro, ni Marta o ni Maria, gigamit sa Ginoo ang katong problema nga niabot sa ilahang kinabuhi aron si Marta, si Maria, even si Lazaro o katong mga katawhan nga nagpalibot sa ilaha mausab ngadto sa pagagamhanan ug malipayon nga mga tumutuo, nga mga believer, nga mga anak sa Dios. Muno sab sa atong kinabuhi igsoon, kita nga mga anak sa Ginoo, kita nga nagasalig sa Ginoo, kita nga pili ug gitawag sa atong buhi nga Dios. Ang problema usahay mo abot sa atong kinabuhi, magakahitabo sa atong kinabuhi, kana nga mga problema, kana nga mga kasinatian, gamito na sa Ginoo alang sa atua aron ma-change ta. Instead of mahimong luya mo, walay pagtuo, walay pagsalig, himuon kang mahimong gamhanan, isog, mahimo kang magmalipayon sa imong pag-alagad sa Ginoo tungod kinasinatian nimo ang mga milagro, mga katingalahan milagro nga makaingon ka ba nga imposible, but tungod sa gibuhat sa Ginoo mahimo kang makalahutay ug mudaog ka. Kaya ang Santiago 1:2-4 ingon siya, mga kaigsunan ko kang Kristo, diya, pag malipayon ka mo, kung moabot kaninyo ang nagkalain-lain nga mga pagsulay. Matupran ang Apostol Pablo, pag malipayon, kung niagi kang mga kasinatian sa kinabuhi nga makaingon ka nga, grabe kapait, grabe kalisod. Yan ay, na-overcome nimo ang tanan. Ingon ang Biblia, pag malipayon, kung naimong na nasinatian ang nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kaya nga naman,
kay nasayod kamo nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo mamunga o pagka mainantuson. Kung ano na kay kasinatian igsoon nga problema sa imong kinabuhi, unsay mahimong maayong mahatag diha sa imong kinabuhi. Kanang problema igsoon mo ni maghatag sa imuha nga ang imong pagtuo masulayan ug ang imong pagtuo motubo ug ang imong pagtuo mamunga ug pagka mainantuson. Busa sa 4 yun siya, busa antusan ninyo ang tanan mga kalisdanan aron mahimo kamong matarong hingpit ug walay ikasaway diha kaninyo. Sa atong pag-antos igsoon sa mga pagsulay nga na atong naagian kini mga kalisdanan nga atong naagian sa kinabuhi, kung kita mo lahutay atong pagtuo mutubo mamungag pagkaminantuson, ang bunga, ang pinaka-the best nga bunga ni ini, ang posibleng mahitabo sa imong kinabuhi igsoon, mamahimo kang matarong hingpit ug walay ikasaway atubangan sa mga tao nga nagapalibot sa imuha igsoon. Amen? Sa mata sa Ginoo, matarong ka, hingpit ka, ug walay kasaway sa imong kinabuhi sa mata sa Ginoo. Apan diri sa mata sa tao, usahay ang ginatanaw sa tao is atong mga sipyat, ang atong mga mali. Kanos aka mahimong matarong hingpit ug walay kasaway sa mga taong nagpalibot sa imuha sa diha nga moabot ang mga kalisdanan ug imo kining maantos ug tungod sa imong pag-antos ug ang imong pagtuo mutubo ug mamungag pagkamainantuson diha igsoon dako kaayo kausaban sa imong kinabuhi igsoon. Amen? Hallelujah. Kung imong tan-awon igsoon sa tanan nga mga panghitabo, sa tanang mga kalisdanan nga imong naagian, uso sa Ginoo nga imong hawiran ang iyang mga saad, hawiran nimo ang iyang mga plano o katuyuan sa imong kinabuhi, hawiran nimo ang iyang mga saad nga kaayuhan para sa imong kinabuhi igsoon. Tungod kay ang Ginoo, kung imong tan-awon ang Biblia, bisag asa ka mo balik-balik tuon sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo nagaandam og magaganti alang sa iyang mga tumutuo, alang sa mga tao nga nagasalig, alang sa mga tao nga adunay dako nga pagbutang sa ilang pagsalig ngadto sa tong buhi nga Dios nga iyang mga anak. Kaya ang Roma 8:18 ingon siya, alam kanako ang mga pag-antos karon dili ikatandi sa maayo kaayo nga kahimtang nga maangkon nato unya sa umaabot. Okay. Sa umaabot igsoon. Kini nga umaabot nagtuo jud ko nga dili pa ni sa langit. Kining maayo kaayo nga kahimtang. Kay naa man gyud gisaad ang Ginoo. Kung imong balikon ang Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. Kung imong kay igsoon nga sa langit lang nang maayo kaayo nga kahimtang. Igsoon unsa ditong gisaad niya? Prosper, not to harm, give you hope and future. Kung imong kag sa langit igsoon, dito sa langit, ang langit maglakaw ka nga lunlun bulawan ang imong pagatumban. Na dito ang pagkamatarong, na dito ang kalinaw, na dito ang kalipay, na dito ang tanan unsa pa imong gikinahanglan. Kung imong tan-awon ang Jeremiah 29:11, kining mga saara og ang 1 Corinthians 9:8 ug 8:9 kung imong bali-balihon diha ay 2 Corinthians, makita nimo si Kristo na himong pobre aron ikaw himong dato. Diha sa pikas na verse, i-bless ka sa Ginoo with autarkiya, independently wealthy, needing nothing. Unsa man na, diri na sa kalibutan igsoon gisaad sa Ginoo. Nganong i-bless man ka sa Ginoo aron mahimo kang nga panalangin ngadto sa uban. Kana nga mga saad igsoon para na diri ganti na nga giandam sa Dios sa mga tao nga makaantos, makalahutay, makadaog sa bisan unsa mga pagsulay nga nagkakaagi sa ilang mga kinabuhi igsoon. Amen. Munang dili nato kalimtan sa matag karon og unya ang kanang mga butanga
kini mga panghitabo sa kalibutan, kini mga problema kasinatian, mga kalisdanan, atong nasinatian sa kinabuhi, mao kini ang gigamit sa Dios aron kita mapaduol ngadto kaniya. Kaya kung imong tan-awon igsoon, ang Dios mismo ang nangita og pamaagi aron ikaw ug ako mapaduol ngadto sa iya. Usay sa una ang atong nibaluan, kita ang naningkamot og duol sa Ginoo aron ihatang pangalinginan, aron maluwas ta, aron maproteksyonan ta. Pero sa tinuod ay igsoon, kung imong tan-awon ang Biblia, ang Dios mismo ang nangita og pamaagi aron ikaw ug ako mapaduol diha sa iya. Aton ning hawiran nga mga saad igsoon, aron sa atong pagkinabuhi ning kalibutan magkaroon tag tinuod nga kapahulayan sa kinabuhi, kapahulayan sa mga problema, mga pagbati nga dili maayo. Kay kung imong tan-awon ang Jeremiah 31 verse 3, ingon siya, kaniadto nagpakita ang Ginoo sa mga Israelinhon ug miingon, gihigugma ko gayud kamo sa walay katapusan nga gugma. Ang gugma sa Dios sa ato ay igsoon, walay kahumanan, dili matapos, walay paglubad, dili mahurot. Muna ang gugma sa Ginoo sa atoa iyang spiritual Israel. Insya, sa akong kaayo, sa kaayo sa Dios, gipaduol ko kamo kanako. Sa kaayo sa Ginoo igsoon, ang Dios nagbuhat og paagi, pinaagi sa iyang mga maayong butang aron ikaw ug ako mapaduol ngadto kaniya. Praise God. Kung ang Dios ang nagpaduol kanato ngadto kaniya, walay makapahilayo kanato gikan sa gugma sa atong buhi nga Dios. Kaya ang Roma 8:35 ang sayang gingon diha, siya, walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Bisag makasinati pa kita og mga pag-antos. Kinsa nakasinati pag-antos diha? Amen. Kalisod, paglutos, kagutom, kakabus, katalagman, o bisan pagkamatayon, masiguro nato nga gihigugma gihapon kita ni Kristo. Ang gugma ni Kristo igsoon, walay katapusan, dili mahuman, dili mahurot. Kung ang iyang gugma sa tuwa walay katapusan, then walay si bisan kinsa nga makapahimulag sa atua sa gugma sa Dios. Na may mapag-antos sa kinabuhi, ang ginabiay-biay kasi mong pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay nausab ka, ginabiay-biay kasi mong mga barkada, mga silingan. Kasagaran uban, istorya sa uban, pag magdala na ganig Biblia ang mga Kristiyano, wala naman sila, wala na, nabuang na kay, nagsige nagbitbit og Biblia, kani adto dili man siya ana, nya karon wala na, nagsige na siya, kuan, muna ako nadunggan sa bukid sa una. Pero igsoon, kana, pag-antos, mga kalisod, paglutos, pero kanang tanan, kanang mga pagsulay, niabot sa imong kinabuhi, kanang mga kalisdanan, katalagman, niabot sa imong kinabuhi, wala o wala gyud makapahilayo sa imuha sa gugma sa Ginoo. Praise God. Muna igsoon, sa atong kinabuhi diri sa kalibutan karon, kung moingon kag naa kay mga problema, naa kay mga kabalaka, naa kay mga kasinati ang katong giingon atong pag-antos, kalisod, paglutos, kagutom, kakabus ug katalagman, bisan pa ang kamatayon, kumayon ka nga, moabot man na sa kinabuhi sa tao, kita nga naay Kristo, kita nga nakasinati ni ana, naay tabang, nga moabot sa utua. Matod pa, walay makapahimulag ka nato, gikan sa gugma sa Dios. Kay ang atong padayunon, ang verse 37 hangtod sa 39 sa Roma 8, ingon sa diha, apan bisag mao kini ang atong kahimtang, masagubang nato kini pinaagi sa tabang ni Kristo nga nahigugma kanato. Okay. Unsa may imong naagian karon? Unsa may imong nasinatian karon sa kinabuhi? Unsa man ang imong giatubang karon nga mga problema? Siguro makaingon ka ba nga kung naibalatian murag wa naman ko'y kaayuhan? Igsoon, naa si Kristo mo tabang sa imong. That by His stripes
you are healed. Mayroon ka nga, Lord, grabe na magyud kapait. Walang wala. Kabalo ba ka? That Christ became poor so that in Him you might become rich. Saad sa Ginoo. Masaya akong i-share sa inyo atong last Sunday. Kay ikaw ug ako gisaaran, kitang tanan gisaaran sa atong buhaton, atong i-claim. Kay kung dili na sa igsoon, wala tay authority nga mo claim. Pero kay gisaad man si Ginoo, atong i-claim what belongs to us. Mo din na siya igsoon padayon ta sa 38. Insya, kay nasiguro ko kayod nga walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga gipakita niya pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Insya, naay tabang, dili mawala ang tabang tungod sa dakong gugma sa Ginoo. Kung walay makapahimulag sa natuagikan sa gugma sa Ginoo, expect jud ka og tabang sa bisan unsang kasinatian nga imong maagian sa kinabuhi igsoon. Kay naay buhi nga Dios, tag-iya sa tanang butang, tag-iya sa imong kinabuhi, ug dili jud kanya pasagdan nga mapildi ka sa mga problema sa imong kinabuhi. Padayon ta, siya, bisan pa ang kinabuhi dinhi o ang kamatayon, ang mga anghel o mga demonyo, ang mga panghitabo karon o ang mahitabo sa umaabot, ang mga may gahom, ang mga anaa sa ibabaw o sa ilalom sa kalibutan, o bisag unsa pa nga mga binuhat sa Dios, dili makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Ang saan sa Ginoo igsoon? Mao ni ang makapahatag sa atoa o tinuod nga kapahulayan sa mga problema sa diha nga imong hawiran nga ang Dios nagatabang kanimo. Walay makapahimulag sa imong sa gugma sa Ginoo. Masipyat man ko pastor, nagkamali man ko pastor, walay makapahimulag sa imong sa gugma sa Ginoo. Mo nay timan igsoon para magkaroon kag tinuod nga kapahulayan sa imong kinabuhi. Kana nga gugma dili o dili gid mo usab sa imong kinabuhi. Insya, kining sa last niya, bisan unsa pa nga mga binuhat sa Dios. Daghang mga binuhat ang Ginoo nga gusto mo sulay sa atoa. Daghang mga binuhat sa Ginoo nga gusto mo tental sa atoa. Daghang mga binuhat sa Ginoo nga mo try o kuha sa atoa gikan sa gugma sa Ginoo. Apan ang iyang saad, dili og dili gid sila makakita o pamaagi nga ikaw mahimulag sa gugma sa atong buhi nga Dios. Amen? Saad na siya igsoon. Hawiri, i-claim. Kung mayroon kasi mong kinabuhi, murabag hapit na kung mahimulag sa gugma sa Ginoo. Ayaw ginahimo una igsoon. Una-una na lang na nimo nga hapit na ka mahimulag ikaw. Pero ang Dios wala gyud una nga mahimulag ka sa iya. Tungod kay ang iyang gugma nga kanimo nag-uros-uros og diri pa sa kalibutan. Nag-apaw-apaw diha sa imong kinabuhi igsoon. Mo nang sa matag karon unya sa atong kinabuhi, wala gid tay laing pasalamatan sa mga panghitabo, sa mga butang nga nagkakitabo sa atong kinabuhi, kining atong paglahutay sa pag-alagad, kining atong paglahutay sa tanang mga problema, kalisdanan nga atong nasinatian sa matag adlaw sa atong kinabuhi igsoon. Wala gitay laing pasalamatan o pasidunggan ni ining tanan kundili si Kristo lamang. Tungod kang Kristo ang hilabihan nga gugma ug grasya sa Dios, gibubo sa Dios nganhi ka nato. Munang matingala ka sa matag adlaw sa imong kinabuhi nga adunay pabor. Mayroon kang wala na may project, wala na may trabaho, pero ang Dios naga-provide. Makaingon ka ba nga wala na kay laing source, pero ang tinuod nga source nimo igsoon ang Dios lang. Siya lang gyud ang source sa imong kinabuhi nga walay pagkahubas. Kung mayroon ka nga ang tao ay imong boss or imong kapartner sa negosyo, nagtuo ka nga siya imong source sa imong pagkinahanglan, kini mga tawhana kapuyon, kini mga tawhana mahutdan, kini mga tawhana makulangan, kini mga tawhana mawad-an o pagsalik og makulang magduha-duha usahay. Pero ang Dios nga nagsaad sa imong igsoon, Dios nga walay pagkahubas, Dios nga nagaapaw-apaw, nagakadagaya, Dios nga tag-iya sa tanang butang,
Munang tungod lang sa grasya sa Ginoo, tungod lang sa gugma ni Kristo nga iyang gihatag kanato, muna ang grasya sa Dios iyang ginabubo sa atong mga kinabuhi. Ang Episo 1:6 ingon siya diha, daygon ta ang Dios tungod sa iyang kahibulungang grasya nga gihatag kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Sa iyang gingon, atong daygon ang Dios. Anong atong daygon ang Dios? Tungod sa iyang kahibulungang grasya nga iyang gihatag kanato. Kinsa hinungdan? Tungod sa iyang hinigugmang anak nga si Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang grabing pahigugma sa iyang anak, o kana nga gugma sa iyang anak, ning abot nga nihi kanato, iyang gibubo nga nihi kanato, tungod kay kita gihigugma usab ni Kristo. Tungod kay kita gibayra ni Kristo sa iyang hamiling nga dugo. Tungod kay kita gipakamatya ni Kristo. Tungod kay kita giulaan sa dugo ni Kristo o gibayran sa kinabuhi ni Kristo dito sa cross more than 2,000 years ago. Aron ikaw ug ako, kitang tanan nga nakasabot ug nagatuo ug nagasalig sa grasya sa Dios, magkaroon og tinuod nga kapahulayan sa atong kinabuhi samtang naapatan nining kalibutan na. Adunay kapahulayan dito sa langit. Apan samtang naapatan nining kalibutan na igsoon, aduna usay kapahulayan nga gisaad ang Dios sa matag usa kanato. Ug mao nay atong hawiran aron kita makalahutay ug modaog sa atong pag-alagad ngadto sa atong buhing nga Dios. Okay. Naay gina-request ang Ginoo sa atoa aron kita magkaroon og tinuod nga kapahulayan. Ang Mateo 11:28-30. Yan siya, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan, ug papahulayon ko kamo. Tungod kay gaan ang akong yugo nga ipapas-an kaninyo. Unsa kagaan igsoon? Grabe kagaan. Unsa man ang klase nga pagkagaan? Unsa man ang klase nga pamaagi sa yugo nga imong pag-alsa? Ang imong mga problema igsoon mo ni siya, isang-at nimo ngadto kaniya. Kung naa kay mga problema, pag mo yung kay isang-at nimo sa Ginoo, dili na nimo kabalakan. Dili na nimo problemahon. Ang diferensya lang sa mga tao karon, Lord, akong isang-at yan kanimo ang akong problema. Kining akong kabalaka, kining akong kawalad, akong isang-at nga kanimo. Karon imo nang isang-at. Pagkataod-taod, Lord, asa man na ko mupalit ani pangbugas? Asa na mo ko pangbayad ani sudan? Asa na mo ko pangbayad sa kuryente, tubig, boarding house? Unsa pa diha daghang bayronon? Asa mo ko ibayad ini, Lord? Kung imo na ganing gisang-at ngadto sa Ginoo, ayaw na nakabalaki. Buhata lang kung unsa ang imong inadlaw nga naandan nga buhat, isang-at sa Ginoo. Padayon lang sa adlaw-adlaw nimong buluhaton. Tungod kay ang Dios ang mangita og pamaagi niya na igsoon para sa imuha. Para sa ako nga nagasang-at sa atong mga problema ngadto sa atong buhi nga Dios. Mauna ang tinuod nga pagsang-at ngadto kaniya, murang ang iyang yugo sayon. Tungod kay manan niya gibayran ang tanan igsoon. Ang iyang yugo, iyang gisang-at sa kitay mo alsa, tungod kay ang iyang yugo igsoon gaan na kaayo. Kanong gaan naman, siya naman ang nangitag pamaagi para sa tuwa. Mao din na siya ang pagsang-at sa atong mga problema. Nakay makabalaka sa mga kaanakan. Isang-at sa Ginoo, Lord, kabalo ko nga, dili gid namon ikaya. Amo lang buhaton unsay normal na mga buhat. But Lord, ako ni isalig diha sa imuha. Nga ikaw ang mangitag pamaagi, ikaw ang muayo, ikaw ang mugiya, ikaw ang moprotekta, ikaw ang panalangin, ikaw ang nag-andam og maayong kaugmaon, ikaw ang maghimo sa akong pamilya, Lord, nga dako diha sa imong tubangan, dili amo Lord. Ang amo alang Lord, amo ning isang-at nga kanimo tungod kay ikaw ang nagbitbit sa bugat nga yugo. Ug ang imong yugo nga gaan imong gipapas-an nga ni kanamo aron kami Lord magkaroon og tinuod nga kapahulayan sa kinabuhi. Amen. Mo din na siya igsoon. Sa atong kinabuhi, last, atong balikan ang atong foundation text. Naa man kay mga problema makasinatian sa atong kinabuhi. Imo ning hawiran.
Sa Isaiah 54 verse 10. Ayan siya. Bisag mga tumpag pa ang mga bukid ug mga bungtod, ang akong gugma magpabilin. Ingon man ang akong kasabutan, uban kaninyo. Okay. Ang gugma sa Ginoo, sama sa akong giingon sa inyo kagay na sa Romans, walay makapalayo sa atoa, walay makapahimulag sa atoa ngadto kaniya, ug dinhi magpabilin kanunay ngani sa atong kinabuhi. Ug naa siya kasabutan, alam ka na to. Okay. Unsa man ning klaseng kasabutan nga panalanginan ko kamo. Naay panalangin ang atong buhi nga Dios. Unsa iyang gipanaad, unsa iyang gihimong dahilan o kanang rason iyang the best nga kuha niya rason or pagpanumpa kung dili sa kalibutan manumpa ka ngadto sa Dios, pero siya ang iyang pagpanumpa sa iyang kaugalingon mismo. Siya, ako ang Ginoo nga naluoy kanimo, ang nagaingon niini. Siya ang Dios nga naay dakong kaluoy sa imong kinabuhi ug nganhi kanako. Adunay dakong gugma nga kanimo ug nganhi kanako. Mao nang nagsaad siya ug nagbuhat siya kasabutan nga panalanginan kaniya. Nga ubanan kaniya, proteksyonan kaniya, giyahan kaniya, tabangan kaniya, lig-unon kaniya. Ang yugong iyang ipapasaan sa atoa is gaan. Ang atoa lang isang akyat to kaniya. Igsoon, magkaroon kag tinuod nga kapahulayan kung imong isalik ang tanan ngadto sa Ginoo. Kuhaon na nato ng batasan nga musalig ta sa Ginoo atong isang at sa Ginoo atong problema. Nya pagkataod-taod, ikaw ang problema sa kung unsa imong kaunon. Ikaw ang problema kung unsa imong pangbayad sa imong pagkinahanglan sa matag adlaw. So kung imo na nang gisangat sa Ginoo, ayaw ka balaki. Buhata lang kung unsa ang imong normal nga ginabuhat kada adlaw, isangat sa Ginoo ka mga problema ha. Mo nay tinuod nga pagsalig o pagtuig soon. O ang Dios imong gisaligan o gituuhan mag-provide sa imong pagkinahanglan o diha ka makaangkon og tinuod nga kapahulayan sa kinabuhi igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. O I believe igsoon nga kining pulong sa Ginoo nga atong gitun-an karon magamit gid natin sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi karon. Ilabi na sa atong sitwasyon karon nga ang kalibutan usahay dili ka kasabot ba sa mga paghitabo sa kinabuhi sa tao, sa dagan sa negosyo, dagan sa trabaho, sa dagan sa source of income, usahay dili ta kasabot. But isangat na to sa Ginoo. Walang gyud ang pinaka the best nga atong buhaton igsoon ingon nga mga anak sa Ginoo. Okay, kung kita mga anak, dili kita pasagdaan sa atong amahan. Amen? Praise God. Mag-aampo ta sa pulong sa Dios. Magpasalamat ta. Amahan mo nga langit nun. Salamat God ni ining matahong nga kagabion. Salamat Lord sa imong mga pulong nga kanunay nagapahinumdum ug nagadasi ka na mo Ginoo. Kining tinuod nga kapahulayan tungod sa imong gugma nga ni kanamo. Kapahulayan nga dili mahatag sa kalibutan. Kapahulayan nga makalahutay, kapahulayan nga magpabilin diha sa imong grasya Ginoo. Salamat Lord. Silyuhi kini nga dili kini makawat sa among kaaway. Among ni magamit sa adlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi. Sa bisan unsa mga kasinatian, kalisdanan, paglutos, pagantos, mulahutay kami God tungod kay ikaw man ang nagauna, nagapataliwala ka namo. We honor you in Jesus mighty name. Amen. Okay, amen. Praise God. Magapadayon tayo igsoon. Kung kinsa natong ready, ibayo nato ang bread. Hallelujah. Ato gining kanunayon nga buhaton ni igsoon. Kay adunay testimony sa atong isa ka igsoon. Siguro dili na ko unahan kay gusto ko ni siya mo testimony. Iyang gi-testimony nga alas 4 sa kadlawon na communion siya. Then pagka alas 5 ning biyahe siya. Ngayon siya, Lord, lisod ka ini siyang posisyon nga maghihatag sa ako. Pero kay naamang ka sa akong kinabuhi. Mupadayon ko, mubuhat ko sa akong naandan. Lisod kayo, ulaw na kay ko, Lord, pero kay naamang ka, mupadayon ko. Huwag ka ba kay igsoon? Sa iyang pagbuhat igsoon. Katong adlaw, ipadadaan siya sa Ginoo ug mutabang sa iya. Grabe pa jud og
kadaghan o mga katawhan nga ilalom sa iya. Munang giingnan gid siya sa pangasawa nga sugod pa lang na sa imong pag-enjoy sa mga panalangin sa Ginoo. Manay son dili gyud nato ni siya undangon kining pagbuhat sa communion kay kung imong tan-awon ang Acts adlaw-adlaw na ning ginabuhat. Breaking of bread, prayer, pagtuon sa pulong sa Ginoo. O unsay nahitabo adlaw-adlaw po silang gipanalaginan sa Ginoo, adlaw-adlaw po silang nakaangkon sa kaayuhan, adlaw-adlaw po silang nakadawat sa mga tao, sa mga kalag nga gilawas sa Ginoo, gidagdag sa Ginoo, adlaw-adlaw silang kinabuhi. Dili na ito undangon ikson ato gini celebrate sa matag karon ug niya sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Sa gabi nga gibudihan si Jesus mikuha sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios. Tumingon siya, buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pag-antos dito sa Cross Calvario. Ang imong lawas midawat sa tanang sakripisyo, tanang labud, tanang kasakitan, so that by your stripes, Lord, we are healed. Lord, ang imong lawas nakaangkon sa tanan aron kami mamaayo. O salamat Lord, amo ka nang gina-claim God, samtang kami magapartake nini nga bread nga nagsimbolo sa imong lawas. Adunay kaayuhan nga mga manifesto sa matag usa namo kinabuhi. Adunay milagro sa matag usa namo kinabuhi samtang kami Lord magahandom sa imong gibuhat dito sa Cross Calvario. Imong giantos ang tanan. O Lord, ingon kasi mong pulong in 1 John 4:17. As you are, so are we in this world. Lord, kung masa ka karon diha sa gingharian, diha sa tuo sa trono sa Dios Amahan, mausab kami. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, mausab kami. Nagpuyo kang walay balatian, ni walay kahadlok sa balatian, mausab kami. Nagpuyo ka nga abundansya sa kaayuhan ug mga panalangin sa Amahan, mausab kami. Nagpuyo ka diha sa katarong, mausab kami God. Magpuyo kami nga matarong sa mata sa Dios ug sa mata sa tao. We honor you, Lord. In Jesus' name, let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayon na to ang kupa. Sa mga gabi nga ibudihan si Jesus may kuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag siya matinong siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong lawas nga mo'y nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God. Ang dugo na nagpasaylo sa among mga salagikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mubalik ka. Ang dugo nga naghimo ka namo ang ngayan nga makadawat sa mga panalangin, naghimo ka namo ang ngayan pasulod sa gingharian sa langit. Ang dugo nga naghatag sa among tibuod nga kagawasan ug paglaom sa kinabuhi. Ug diha sa imong dugo Lord Jesus nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin that's why karon gabi na Ginoo. Among gina-claim sa among kinabuhi nga kana ang mga kaayuhan, kana ang mga panalangin maga-manifesto na sa matag usa namo ka kinabuhi. We honor you God in Jesus name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Salamat, Lord. Karong gabi na Ginoo, salamat, Lord, sa kalampusan, sa buluhaton, ilabi na, God, sa imong mga pulong, nga kanunay nagapahinumdum sa imong dakong gugmang nga ni kanamo, God. Salamat, Lord, sa imong pagsilyo ni ato, God. Salamat, Lord, sa imong katawhan, nga nagasubaybay ni ini, ikan sa nagkalaing-laing dapit. Salamat Lord sa mong pagbisita sa ilaha, sa mong pagdigon sa ilaha, sa mong pag-iya sa ilaha. Ay mga katawhan Lord nga nagkinahanglan og kaayuhan. Salamat Lord sa mong paghikap sa ilang alimpulo hangtod sa lapalapagad. Masinati ni Lord ang imong gahom. Pinaagi sa imong pulong karong gabi una God, pinaagi sa ilang pag-celebrate sa communion God. Masinatian ni Lord ang kaayuhan nga gikan nga nakanimo God. Salamat Lord ang tanang source of income sa mga katawhan. Ikaw ang nagapanalangin, ikaw nagaprovide, ikaw nagaprotekta. Lord, among ginagkapos, among ginapadlong, ang buhat sa kaaway, dili makapangilabot sa nang source of income sa mga katawhan, God. Negosyo, trabaho, kaumahan, kaayupan, Ginoo. Salamat Lord sa mong pagpanalangin, God. Salamat Lord.
Heaven Lord, ang pamilya sa inyo kabanan in Christ, uban kay Pastor ni Rod Katson God, uban kay Sister Yani, salamat Lord sa pagpakikuban kanila, salamat Lord sa pagkiya kanila, salamat Lord sa paggamit kanila Ginoong, alang Lord sa pagpalambo sa pamilya sa inyo kabanan in Christ. Salamat Lord, Heaven Lord, ang pamilya sa inyo kabanan in Christ, gikan sa mga kabataan, sa mga young teens, sa mga youth, sa mga hamtong God. Salamat Lord, ikaw ang kanunay nagapanalangin, ikaw ang kanunay nagaprotekta, ikaw ang kanunay nagahatag og kagawasan sa mga katawhan Lord nga nagamabdos. Salamat Lord sa pagpanalangin sa mga katauhan ka nga trabaho sa laing dapit Father, naa sa barko sa kalayang lugar Father. Salamat Lord sa pagpakiguban kanila. Salamat God sa imong paglig-on kanunay sa ilang kinabuhi Father. Salamat Lord, even Father, ang ginasangat ka na kanimo Ginoo nasod sa Israel. Lord, we declare blessing, shalom, salvation Father. Even Lord, nasod sa Pilipinas Father, Lord, our President, Lord, our Vice President, tanang nagidumala sa mga nasod ginugikan sa Presidente hangtod sa pinakababa purok leader. Salamat Lord sa pagkiya kay lagad ang pagkamatarong Lord, mo'y magaharis lang kasing-kasing kung ang huna Ginoo ang imong kiya, imong protection, mag-auban kay na ang kaluwasan mag-abot kay na Father. Even Lord, ang mirror dito sa Davao Father, salamat Lord sa iyong pagpakikuban kaniya, sa pagpanalangin kaniya, sa paghiya kaniya, pagtabang kaniya, ug ang kaluwasan sa iyong tibok pamilya, Father. Salamat, Lord, sa tanang butang, imong ginabubugad sa among mga loved ones, Ginoo, sa tanang, Lord, nga mga katawhan nga nagpalibot ka na mo, God. Lord, salamat sa imong grasya nga magabot usab sa lamang kinabuhi. Even Lord, has pamilya sa place sa inyo kubanan in Christ, Lord. We continue to claim that place, Father. Even Lord, sa mga katawhan, Lord, nga nagapalibot diha nga lugar, Father. We claim, Lord, nga mga katawhan diyan imo nang idagdag Ginoo, Lord. Ang imong mga katawhan diyan, Lord, mo grow good, God. Mutubo, Lord, spiritually, financially, physically, and materially, God. O adunay panaghiusa sa katuyuan ug mga plano, God. Lord, salamat Ginoo sa iyong pagkamaayo sa matag usa namo kay kinabuhi, Father. Lord, salamat sa tanang butang ginabubo sa matag usa namo kay kinabuhi. O karon ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, ang Dios magatabon kaninyo, ang Dios magaprotekta kaninyo, magasapwan kaninyo buhat gikan sa buhat sa kaaway, o gikan karon ang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. Walay katapusan, iya lang hangtod sa kahangturan, ug ang tanang anak sa Dios moingon og amen ug amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Salamat, ang Dios magapanalangin kanatong tanan, ug maadlaw mag-start ang ato ang devotional alas 9 sa buntag, o ang ato ang start gyud sa service is 9:30 sa praise and worship. O hangtod sa sunod higayon igsoon, kita ta. Bye bye. God bless. Shalom.